Maayong buntag sa tanan. Viva Pit Senior! O maayong buntag usab sa akong mga kaubang kaparian nga mi kon celebrate. Fathers, good morning. Ako si Father Leonilo Avenido Dagpin Jr. Usa ka pari nga gikan sa Diocese of Dipolog. Kagahapon pa ko naabot ug ugma mubalik sa Dipolog City. Na-assign ko sa usa sa city parishes sa Dipolog, Our Lady of Fatima Parish, Barangay Santa Filomena, Dipolog City. Mga igsoon, nganong ni ako dinhi, layo kayong Dipolog, nganong ni ako dinhi, o pasaylo akong medyo murag mukuro gid akong tingog. I am very emotional. Naabot ko dinhi because I was invited by our brother priests and brothers nga Agustinians to celebrate one of the masses here. O karon ni anak ko dinhi. Kay last year atong September 2022 nibisita ang imahe ni Senyor Santo Niño dito sa Diocese sa Dipolog. Ang initial nga schedule nga mulabay lang, muhapit lang kadiyot ang imahe ni Senyor Santo Niño sa parokya nga akong naasaynan. Mauto nga nahitabo gyud nga nalabay, nahapit, pero wala gi-expect nga makaingon gyud ko plano kabubuton gyud ni sa Dios tanan. Kay on that day nga muuli na sila balik diri sa Cebu from Dipolog, naa pa sila'y half day nga bakante. And nakaingon gyud ko, and I am very emotional kay plano gyud sa Dios nga sa ilang half day nga pagpaabot dito sila magpundo o dito i-venerate, dito ibutang ang imahe ni Senyor Santo Niño. And tuod man pagka alas 5 sa hapon, nakamisa ko dito. And it was an honor, a privilege nga nakasaulo ko sa misa kuyog ang Batang Jesus, ang Santo Niño. O dito sa wali, akong gipadayag ang akong kasinatian sa Santo Niño 5 years ago. Kini testimony ni kabalo ko na sige na mo paminaw og mga pamalandong, but at this point allow me to share with you a testimony nga gipakitaan ko sa Batang Jesus. Ug mo nang ni ako dinhi, and I am very emotional kay after 5 years nga sige kog share ani didto ra pod sa Diocese sa Dipolog, I am finally here. Kung asa nahitabo ang tanan, dako kay nakong kalipay gyud. Nagpasalamat gyud ko sa Dios tungod niini. Ug mao na niining taknaa mga igsuon, akong ipaambit ninyo akong kasinatian uban sa Santo Niño. March 26, 2017, nadisgrasya ko sa motor. And it was a very terrible accident. Ang nakasakit kay ato kay gikan ko gamisa sa usa ka kapilya dito sa syudad ug padulong ko sa another mass. Ang akong sakyanan, akong service, motor single Honda Wave. Ang nakasakit ato kay dili nako sipyat, dili nako sala ang nahitabo. Yes, gadali ko kay gaapas ko sa sunod nga misa, pero wala ko kabalo nga dili di ay even, no, uneven surface di ay ang kalsada. Kay sa Pikas Lane gibutangan og asfalto, sa Pikas Lane wala pa. So mga anak kahabuga ang diferensya sa tunga. Ang sipyat sa kontraktor, wala sila nagbutang og do not cross kanang yellow ribbon ba sa tunga para at least walay mo overtake kay matambling gyud. And at anang higayon na
nagdali ko gamay, ni-overtake ko auto. Kay hinay man iyang padagan. And mingaw kami lang duha sa kalsada. That was 10 o'clock in the morning. Mingaw kaayo, that was Sunday. Umauto, pagbawi na ko, gikan ko ni overtake. Mauto nga, masimplang yun, tumbling yun ko kay wala yun akong balance. Naigo yun ko atong uneven surface. Katong dili level ang karsada. O kusog yun akong pagkalabay. Mauto na nga, kini akong kamot karon nga sinumpayan na lang ni mauni-unang na dapat na nga bali gyud ang bukog ani maunang naa ni say mga stainless diri sa duha gyud ka kamot kay maumanggoy na dapat nako simento. And for your information, kining right part nako sa nawong kay naigo mapud ni sa simento, kusog man gyud pagka ang impact. Titanium plates na ni siya. Titanium plates. Gani ako ang right part, no? Guba gyud ako ang akong kamot. And you know what? I was so depressed. Dito pa lang sa ospital sa Dipolog, I already questioned God. Kung Ginoo ano ako? Ngano ako Ginoo nga gikan man ko gamisa kanang misa imuha man imo man kong pare. Ngano imo man gitugot Ginoo? Tanawa ang damage. Ako, during the time, I was overthinking. Nabasin dili na ko magamit ba? Mahimo na kong gulay, mahimo na kong inutil. Na posible, I was thinking kay wala pa magi ko kabalo sa extent sa damage. Basin putlo na kong duha kakamot. Ug madaot na hindi na makakita ako ang right eye. Dito pa lang sa ospital, I already question God, Lord, why me? Ngunong dili man ang mga palahubog, makauli po magbalay ng mga palahubog, magmotor. Nganong dili man ang mga batanon nga magpabangking-bangking, makauli po magbalay. Ngano ako Ginoo, tininuod man wala. And for your information, modesty aside, I stopped drinking. 1 year pa lang sa akong ordination sa pagkapari. Dito ko nasakitan, Lord, wala ko niinom, kaya di na ko mo inom, wala ko bisyo Ginoo. Ngano ako? So I was already depressed na apakog Dipolog. Muto pagagabi gisakay na yung barko, GP ferry, abot ko Cebu. Gidiretso ko sa Tiongwa. Ug dito, mga igsuon na ako Dipolog dapitan, mitampo-tampo, niabot og 500,000 no, ang mga donation sa mga tao. And tuod man, nasumpay gyud, nabutangan gyud stainless, na restore gyud akong nawong. Okay na tanan. But deep in my heart, wala nakahatag ang 500,000 sa kalinaw nga akong gipangita during that time. I was very depressed. Ug nisamot akong depression. Pag ingon sa doktor nga dili na mo angay maglangan dinhi. Kay mahal kaayo ang hospital bill. Total recovering naman. Pangita na lang mapuhian. Wala man ni paryente di Cebu. Ug among nadunggan nga barato kaayo ang Patria de Cebu. Barato kay labi na kung pare. Grabe ang discount. Mao to nga nikuha mi kwarto sa Patria de Cebu, that was April na. Barato gyud kaayo pero wala ko'y TV. Kanang di ko kagamit og cellphone kay gisiminto man May na lang tato makaliklik ko probinsyano during that time, no? Para lingaw-lingaw. Wala man gyud. Wala. Then dito pag may spin na katumoy. If you remember, katong karaan nga Patria, nalabay ko gahapon, giusab naman di ay na, no? Katong karaan diri dapit nga part nga duol bitaw sa kapilya, di ba naanay chapel dihang gamay. Naay mga 10 rooms diha. Naami sa ika-10th, I think last room gyud ni, dead end na gyud na. So take note, no, dead end. Daghan pa kang labyan nga rooms ay ka maabot dito from the chapel. Ug ang chapel ay agianan pagawas sa gate. Now, I was so, ang depression ako, dito na nilalom o nisamot, kay katulagi, recovering na, gatanga na lang ka, wala na ka sa ospital, kanang ang ako na lang mamagpapaminaa dito gabantay, niabot gyud ang adlaw, grabe gyud ang Ginoo mulihok, paminawa gyud ninyo ni mga igsuon, this is for everyone, grabe gyud ang Ginoo mulihok ba? Because on that day, I was at the top
of my depression. Ang evidence ana because nang sige ko pangagho kana bitaw sige ko pangagho ba. I was very bitter sa nahitabo nako. And during that day, I was at the top of my depression. Wala ko'y antipara, taas kay ko grado. Wala ko'y antipara kay katong gisuot nako na disgrasya pagbuak man. Pero wala ko'y antipara, di gid ko kaklaro, taas mo ko grado. Pero dili pa ko pwedeng matauran kay basin na ay changes ako ang grado sa mata. Kay naguba man niya akong right eye. Mao to nga one day sa didto ko sa Patria. Naghayang rako kay di magid ko katakilid kay gisiminto magid akong duha ka kamot. Di ko kakita og klaro kay wala ko'y antipara. Si mama si papa during that time naa. Ug naay nanuktok sa kwarto. Pag-abli ni mama usa ka batang lalaki. Dan agtig naong sumala pa nila mama magpapa. Ako di magwa, wala ko ni tan-aw. Kay useless, kay di ko kakita sa bata, kay taas ko grado. Halap akong pananaw. Kung si mama mo'y pangutan-on, kulot ang buhok sa bata. Gamay ka ng doorknob ninyo sa purtahan, ubos-ubos anak. Pero ako, naminaw ko sa tibuok conversation. I was there. Naminaw rako. Ang akong katingad-an, una sa tanan, very fluent kaayo magbinisaya ang bata. Klaro tinaw. And yet he was very young, sumala pa nilang mama. Imposible, murag dili mag-match, dili compatible ang iyahang kabata sa iyahang pag-istorya binisaya. Very fluent like an adult. Gamay kay siya nga batang lalaki, dan-ag kay naong and he was smiling, sumala pa nila mga magpapa. Kabalo mo sa giingon, nasakya sila mama, nganong bata, nganong walay kuyo ginikanan. Ningon ang bata, mangayo kog tubig. Tabangi ko ninyo analyze, kung ang bata makililimos, unsay pangayoon dapat? Kwarta or pagkaon, nganong tubig man? Di kulang mana. Pangtulak na lang mana. And pwede man nga di ka magtubig o makakaon ka, pwede ramang unya. Nganong tubig? Si mama na siya, wala katingog sila mama. There was absolute silence that time. Pag ingon pa lang sa bata nga mangayo kog tubig, very innocent voice, nakadungog gid ko. Presko pa sa kung unahuna. Nahilom gid ming tanan ug naa na minaatikan. Di gid ni mao. Lahi gid ning istoryaha. Si mama dugay nakatingog. Pag balik sa senses ni mama, nangutana sa nganong tubig. Ang tubag sa bata nga nakapanglimbawot na sa akong balhibod that time, nga ni aksyon kog kurog, niingon siya, nangayo ko nila, pero wala ko nila tagai. Mao ginay gisulti sa bata. Nangayo ko nila, pero wala ko nila tagai. Kabalo mo kung sinisulod sa akong unahuna that time, katong si Kristo nagbitay sa krus. Do you remember that? Nagbitay siya sa krus and he shouted, I thirst. Giuhaw ako. Maugi gisultis bata. Dayon, di ba, gitunulan ba siya tubig? Wala, di ba, gibugal-bugalan siya, suka ang gitunol sa iya. Mo inisulod sa akong nahuna, gahayang ako gatanaw sa siling. Pero lain na akong pamati, silang mama na feel na po nila. Mangayo kog tubig, kinangayo ko nila, pero wala ko nila tagai. So ako mama na, wala nakasabot, wala, hilong lami kayo. Sa among kahilong, nikuha si mama og sudlanan sa mineral water, iyang gisudlan, yabo-yabo man to, kay wala may dispenser. Tungod sa kahilong, madungog pa nimo, nga gakurog-kurog yung kamot ni mama, kay wag gid ma-shoot ang tubig. Abot yun sa loob ang tulo sa tubig. Nalaing yun among pamati ba? Kulay yun eh. Moto nga, nakakita mas mamagpan, iyang gitunulan. Abi ninyo, ingon papa, kasi papa may gatanaw sa bata, samtang gasalod si mama sa tubig. Ang bata, dito ko natandog, pag ingon ni papa sa kuha, kay samtang gasalod si mama, ang bata, gatanaw ragid na nako. Masumala pa ni papa, murag, the child was transmitting a kind of energy, a power, strength, while nagsalod si mama sa tubig, at tanaw rin ang bata sa kuha.
Murag naa say tuyo ba? Murag ako gyud tuyo sa bata. Gatanaw ra gyud na. Paghatag ni mama sa pan og tubig, gibalibaran gyud ng pan. Tubig ra gyud ang gidawat. Karon kay na-shock man si mama, hilom man gyud ni si papa wala nakasabot sa gibati. Niadto siya sa kapilya kung asa mulabay tanan. No, mulabay tanan dito before mo abot sa gate. Si mama kay akatindog lang na-shock siya ba, wa sa kasabot sa gibati. Ang bata nagpasalamat ni Ismail, nagpasalamat og nilakaw. Gidagan ni mama kadiyot, naabtan pa niya ang bata mga few steps gikan sa kwarto. Sus karon kay naa may kwarta sa kung unlan, uluhan di mapuko ka rescue og naay manguha. Ni balik si mama kay ni balik og abli ang pultahan ba, wa niya masirag sakto. Mga 5 seconds lang. Pagbalik niya nawala na ang bata. Nawala, yun, layo pa ba itong room 1? Dapat maabkan pa ito niya, kahit pila lang ka seconds, nawala yun ang bata. Totally as in nawala yun. Mama, gidagdan niya sa papa dito sa kapilya, kay ugnay mo labay, kitan gina niya dito. So si papa dito kay giadto ni mama, ningon, may bata nilabay diri, katong bata ganiya ba? Ningon sa papa, wala man. O may nilabay diri. Para sigurado nga dili good fake. Gidagan nila ang guard, kaya dito magiging mo gawas tanan. Pagpangutanan nila sa guard na abay nilabay diri nga bata. Ningod ma'am, di mitig pasulo diri bata. Ma'am, bawal ma'am. Bawal mga makililimos diri. Ug dito na dahil yun na-confirm. Si mama nagdagan balik sa kwarto ug naghilak. Niing sa June, kinsa man to June? Kinsa man to? She was crying. O ako, dito na dahil ko naghilak. Gahangad ko sa ceiling. Gahilak ko. Ug niingon gyud ko, ma, ang Santo Niño to, ma. Ang batang Jesus, magibisita ko. Gibisita ko. Kung kanus ako naa sa tuktok sa akong kaguol tungod sa nahitabo na akong pagkadisgrasya, maupuy iyang pagbisita. Ang bigawas akong baba dito, salamat Ginoo. Salamat Santo Niño sa imong pagbisita kanako. Kung kanus ako nang hinahanglan sa imong tabang. Hila ko dito mga igsoon. Akong gisulti ni Bishop ug siya natandog kinibisita man among obispo si Bishop Severo Cairmare. Ug ako siyang gipadaygan sa maong istorya ug natandog siya. Mga igsoon, mao kana ang hinungdan nganong ni ako dinhi karon. Kay pagbuot yun sa Dios nga iya kong dalhon aron at this moment mas daghan na ang makadungog. Unsa may mensahe ato alang kanato mga igsoon? Nga panahon gid ay sa atong mga kagulanan, when we are in our deepest pains, the Lord is with us. Do you believe in that? Amen? Kung naata sa ato ang kagulanan, ayaw gyud ingon nga gibiyaan kas Dios. Naa siya pangitaan niya paagi nga ubanan ta. Ug dili lang ubanan, kung dili ipabati niya ug tagaan kaniya kusog. Abi ninyo mga igsoon, human di ato nabiya gyud ko'y milagro nga nadawat. I was so depressed before siya nagpakita, pero after nagpakita ang batang Jesus kanako, nakabakod nako. Nanagkot naming mama dinhi and purtin akong hilak diya. Nag-anak ko sa akong siminto, duha ka kamot. Gahilak ko Ginoo, salamat sa imong pagbisita. Salamat sa imong pagbisita. Naghilak ko diha. Niadto mi sibarin sa regla. Nakatindog nako. Ang milagro na wala gid akong pangagho. Kaingon gid ko honest. Wala gid akong depression. Katong pagtan-aw sa bata nako, mo to'y giingon ni Papa nga, John, mauna to John. Mauna to ang paghatag niya sa grasya, sa kusog. Muna mga isuon mo ni mensahe, ayaw kalimti. Duha ka buok. Nga God is present in our pains. Ayaw gid na kalimti. Naa gid siya panahon na kita magantos. Ug dili lang naa, tagaan kaniyag kusog nga mulahutay ta sa atong pagpadayon sa kinabuhi. Natandog ko kay gabi paglabay nako diya sa hallway, kay diri man ko nag-stay. Salamat kaayo.
Natando ko kinaaday mga painting diha. Nga naanay mga pagpakita di ay sa batang Hesus. Dito nitulo akong luha. Nakaingon ko, maapil man ko sa dili diha. Officially, I do not care. Wala di ako na concern. Ang ako na-realize na ko, I am now part of the story. Marvels of the Santo Niño. And the message of the Lord remains for everyone. Na He is with us in our deepest pains. Viva Pit Señor!